kwinta lang ko sa. Kwinta. Oo, nabitaw to. Tara. Let's go. Uy, nak, sayo mali ka na uli. Nak, mata na rin ba? Naunsa mo na karon? Sayo dito pamasayro ba? Kaya dagang kero pasayro. Naunsa may noon ka daw. Sige na magkakatulog. Timing kero mamasayro ba? Kaya dagang estudyante. Mauroy pangwarta nga nindot. Naunsa may noon ka. Bango na rin ba? Usa mo ni si Papay, kamong natog pa ta. Sayro lagi ko. Apa gino eh? Maayo kay nakamata pa ka. Abi na kong wala kay mata-mata. Adto dito sayo para dakong kita ba? Panundogs ko nga 2,000 kita sa kadlaw. Sige lagi pa. Dako-dako na akong income. Asa naman yung masahiro dali ay. Ma-default gyud ani sa mong dula ron kay wala ko. Oy, boss. Oy, boss, ikaw sakay ka? Oh, sakay ko dito sa court ba? Kanto crossing. Oh, ali, pili pa kayo. Oh, si kwinta lang ko sa. Kwinta. Oo, nabitaw to. Tara. Let's go. Dili na ka. Harap court dito nano. Sige, boss. Boss, 50 raman to no? Oh, si kwinta. Oh, dara oh. Kwinta ni. Oh, nya, bato ko, boss. Daot tatawan na. Uy, may nihatag og plate. Hala ka diya, uy. Ay. Trabaho na jud ko, paabot lang kog motor diri kadali. Uy, masiro. Boss, masayro na? Oh, masahiro ko, boss. Aw sa kuan ko Gmall. Oh, Jimol. Oh, pili pa ngayon nimo. Pangayo. 50 lang. Tara, boss, lang ka. Dito na ni. Oh, salamat boss, dapat na. Salamat kayo. Sige, boss. Boss, pila ganito? Oh, 50 man to yung pangayon, no? Oh, dara 50. Ano boss? Muna na, kaya hapon na. Dugay ba sa mamasahiro ay diri ah? Mahapunan na lang guro ko pinaabot diri, wa pa gyud. Oh, nana man dayo. Hey, boss, sakay ko. Oy. Boss, sakay ko bi. Masahiro ka? Oh, masayro ko. Sakay ka? Palengke ko bi pila man. 50 lang bi para larga na ta. Oh, sige, kana pa noon. Tara, narga ka ta. Tara. Oh, dala. Oh, 50 to no? Oh, 50. Mamo to ingon nimo. Oo, dala. 50 nimo. Ya, muna na ko. Ya daw, muna ko. Unsa man tong tawanan nga ako may gitagaan niya? Uy, nak, sayo mali ka na uli. Oy, pa. Sayo na hotdan pa oy. Usa sayo na hotdan. Pila may kita ni mo? Ha? Unsay kita? Ingon mo sila pa, pili pa ngayo. Gitagaan na po na ako.